Kitang mga bana, nagtuo na yun nga kita gayud ang haligi sa atong panimalay. O kitang mga bana, nagatuo kita nga kita ang pinakadako og role sulod sa panimalay. Nagatuo kita nga kita dapat na masunod. Nagatuo kita nga kita dapat ang muhimo sa desisyon. O nagatuo ta nga kita na gayud ang masunod diha sulod sa panimalay o ang magdesisyon sulod sa panimalay. Mga bana, sultihan ko kamo, kitang mga bana, tinuod na kita ang haligi sa panimalay. Apan kung wala ang atong asawa, dili mo tindog ang haligi sa panimalay. Dili kani mahimong kusgan ang haligi sa panimalay. Nagtumanggod kita nga tungod kay kita ang nanginabuhi, tungod kay kita ang gasuplagar alang sa mga panginhanglanon sulod sa panimalay, kita na ang masunod kay kita ang pinakaimportanteng tao sulod sa panimalay. Wala ta nagatuo nga ang importante usab ang trabaho sa atong asawa. Ang trabaho sa asawa sulod sa panimalay lisud kaayo. Kung ang bana magtrabaho, ang asawa nagtrabaho usab na siya. Kung ang bana nangita para sa panginabuhian o para sa ikasuplagar sa panginhanglanon sulod sa panimalay, ang asawa gikan sa pag-atiman sa mga bata, sa pagluto, sa paghinlo, sa paghatag sa mga gikinahanglan sa mga bata paingon sa eskwelahan, pag-andam sa balon, paghinlo, pagpanglaba, pagpanghugas, tanan ginabuhat ka na sa atong asawa.